everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Pahawa din sa panimay ni Arnel! Narasalpahis magkanya akong kaluha. Tinuod ba nga ako nabati? Arnel? Tinuod ba nga nahigugma ka na ako? Dalia? Oops. Pamakak. Wa pa ko mabungol sa akong nadungog. Naibaw ko nga nanawag ni mo si Lily. Naglalis mo. Ugo niya, klaro kayo nga miangkon ka niya. Nahigugma ka na ako. Nanong mura man kag natukan diya. Di matingali na dautan. Kung ang usa ka babae, muangkon sa iyang gibati nga to sa kalalaki nga iyang gimahan. Kalimtingi mo na pati, Arnel. Dili to tinuod. Sa ato pa. Gusto lang nimong patuhuon si Lily nga nahigugma ka na ako. Aron mohunong na siya sa pagsamok-samok nako, mo ba? Oo, mao na. Ako na tubakak niya para... Pero di na mo akong gibati sa diyang gilitok nimo nga nahigugma ka nako. May mo ba, Arnel? Di na nito maghisgutan ang gugma-gugma. Kinahanglang hisgutan ni Dalia. Kay importante kay ni nako. Importante nako ang imong gibati karon para nako. Di ba ka makasabot-sultihan? Istorya ra to. Di lagi ko mutuo nga istorya lang to nimo. Sa ako nag-iingon nimo, sa pagkabati nako sa maong paglitok nimo nga nahigugma ka nako, nabatyagan ako ang tinuod. Dili na kinatinuod. Tinuod. Dili na tinuod. Wa ko may gugma nimo. Wa! Nahigugma ka nako. Ang kuna lang eh. Dali. Dili ka na yun makalimot pa ka nako, Dalia. Gusto na yun ka makikaway na ako tungod sa lalaki? Pues, dili ti ka atrasan. Bisag kaluhat na pa ka, dili mahitabong ihatag na ko nimo si Adela. Dili yun. Tiwason ko gining ako nasugdan. Ako lang si Adela. Ako lang. Lele, kumusta na yung gibati? Mami, okay naman ko gamay. Kasukaan pa siya ko, Mami, oy. Ay, ayaw ka balaka. Natural lang yun na so sa kamabdos ka nagibati ni mo nga kasukaon ka. Hindi ko ganahang musulti kay kasukaon ko. Suka lang ko kung gusto ka mo suka. Mami, gusto ko makakita sa naong ni Anel. Unsa? Nangako sa naong sa kumbana, Mami. Wa na'y problema. Ako na siya gisigihang tawag pero off man ang cellphone. Basin doon na lang siya meeting. Basta baya, Mami, ha? Papauli si Adnel. Kay gusto na siya ko makakita siyang naong. Ingon na ba sila? Nga posibleng makuha ng babae nga dili matagan siyang gusto. Oy, di gyud na mahimo. Kinahanglan matawag ka ng akong apo. Sagdi lang, papaulion ko gyud si Arnel. Aron siya nimo ati manimo. Pero sa pagkakaroon, mamauli na ta sa bahay. Puguso na kayo si Arnel na mahibaw sa tinuod kong gibati para niya. Pero kinalang ako ni mapapas yung una-una. Dilikod mahimong maulipon ko sa kong gugma ni Arnel. Sama sa kong kaluha. Dilikod mahimo. Nagila ka? Lisod supakon ang tinuod nga gibati unsa. Mahimo ba, Arnel? Pasag di una akong maginusara. Di na mahimo. Tungod kay di sa kumahimutang nga magunahuna. Nga tabunan pa nimo ang tinuod nimong gibati para nako. Arnel, huwag kapuslanan ko maghiskot ta sa akong gibati para nimo. Ug ngano mo may kapuslanan, ha? Tungod kay... Kayon sa? Isulti kung unsay naa sa mong nahuna, Dalia. Sulti ko.
Tungod ka dili ka mahimong higugmaon, Ernel. Usa? Ug ngano nakaingon ka man nga di mahimo ha, Dalia? Tungod kay mahal kay ka sa kong kaluha. Miangkon ka na sa imong kaluha nga nahigugma ka nako. Unsa pa may rason nga dili nimo ang kunon diri nako? Ha? Dili lagi mahimo. Ang unsa man lagi ang di mahimo. Dili lagi mahimo mahalon ta ka, Ernel. Please, tuhuy ko. Di mahimo nga higugmaon ko nimo. Sa ato pa. Nahigugma ka na nako. Pero imong gipugnan kay di mahimo nga higugmaon ko nimo, dili ba? Mauna. Salamat. Unsay salamat. Salamat. Salamat nga miangkon ka na nga nahigugma ka nako. Salamat sa pag-angkon nga nahigugma ka na, okay? Ayaw na lang libuga pa ang imong una-una, Delia. O kinili ako'y kasultin. Padayuna ka nang gibati nimo, diri nako. Dili lagi mahimo. O nga nung dili man. Dili pa ba igo ang akong gibuhat para nimo aron higugmaon ko nimo? Dili lagi mahimo. O nga nung di man lagi mahimo. Basta ay na pangutana. Kung sa man ako gibati para nimo, kung gugma man ni, kinala mamatay ni. Dili na nimo mapatay pa. Busa ipadayon na lang na. Ayaw pugni ang imong gibati. Ug dini ka lang ha. Kay sulbaron ko ang akong problema sa akong inahan. Saan po sa to siya? Unsa na sa kaproblemahan niya, sulbaron? Lili, unsa mapamati mo, okay ka lang? Okay na, Mami. Ang pingi kinang imong gisabak, day. Kay ticket ba na nimo? Yvonne? Ay, I'm sorry, tita. Nasayop ko word nga gigamit. Ang pingi di ay na, uy, Lili, kay apura ba na ni tita, dili ba? Ayaw ka balaga, Mami. Ang pingan yun din ako. Uyala! Bibingyo! Ganun kalit man kami pahunong sa sakyanan. Uy, namay di babag auto sa gyanan na to, ma'am. Si Jigger na ka na. Kidnapo na nila si Lili. Tiyo, manawag ko. Kuhaan mo si Lili. Ayaw. Dahil traffic enforcer doon na to. Ay. Ano di babag ka na do? Atas, sige, atas, masakpan ta! Yapag dawan na. Kalit magbabag. May ganyan yung traffic enforcer sa poste. Leche! Palpak to ha na. Pastilan gini ubang driver. Manghasol gud sa ubang mga tao. Ay, Lili, okay na ka diha? Wala ka kuyawi? Okay na ko, Mami. O, mas ma-okay ko kung ate mo na akong Arnel. Aha. Ayaw ka bala ka, Lili. Mutabang kog pasabot ni Arnel nga ati manon ka. Salamat, Yvonne, ha? Naibaw na gud si Arnel nga in love ko niya. Dili na ako mabakyang akong gisulti ni Lili. Pero, asa man kato siya paingon nga kalit malamilakaw? O kung sa mga kato yung kiingon nga sulbaran niyang problema? Oh, si Arnel rin nawag. Hello? Ayaw paning ka kay di na mo isultihan og babaeng in love. May ba di ko ni mo bugal-bugalan, Arnel? Di mo ko na bugal-bugal. Isultihan talaga sa angay nimong tuno. In love ko ka na ako. Angay lang nga, muparay ka. Wala na imong gitawag? Ang papanungog na ako? Nagsusi lang ko ni mo eh. Kaanong tarong din sa paniyon to ha, bisan mo ako. Ay kabala ka. Bukaon jud ko. Di lang ka mangutana kung hain ko karon. Wasa ko interes ka mahibaw. Bisan wa kay interes, pero sultihan ta ka. Yakos bay. Nagpaabot ko nga moabot ang mangingilad mong kaluha. Aron ako siyang guyuron palayo sa kong inahan ug sa akong kinabuhi. Unsa? Napuno na ko sa batasan sa mong kaluha. Busa buhaton ko gyud ang angay na kong buhaton. Pero ang imo inahan. Sultihan ko na sa mamas tinuod. Unsa tinuod nga isulti nimo ni mama nimo? Nga may kaluha si Lili. Nga mao ikaw. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!